Mayong bunga, this is your proud Mr. Boy Chito Samuntina. Finally, ania na sa programang Binisaya, Chit Chat at Tony. Bye, Rekmar! Si Rikmar, karon na dakpan. Kay siya kawatan, manok hiniktan. Dihang ki-interview ni Uncle Chito Samuntina, wag yun siya'y klaro, mutubag sa pangutana. Si Rikmar ni Angkon, nga siya nadakpan. Isulod na kuno siyas prisuhan. Na priso si Rikmar, nga siya nangawat manok. Irugi pagawas kay di daw sa kuukuto. Hindi pagawas ko nila kaya hindi daw sa suguto. Sa ilang interview ni Uncle Chito, si Rikmar ni Suul iyang tinunto. Ricardo Marivic, mao daw iyang ginikanan. Maunang Rikmar kay gikumbine ilang pangalan. Grabe ko ka-aligri, programang chit-chat ato ni. Sige lang tagkatawa, mawala sa problema. Si Rikmar pangutan-un, dili siya lang taon. Ila na lang giundang kay si Rikmar murag buang. Grabe yun ka-aligri, programang chit-chat ato ni. Sige lang tagkatawa, mawala sa problema. Si Rikmar pangutan-un, dili siya lang taon. Ilan na lang giundang kay si Rikmar murag buang. Kuha na lang, ma'am. Hindak mo na lang siguro natin eh. Cut na lang. Cut na lang. Cut.